Alang ka na itong mga Kristiyano, ang atong kinabuhi na sentro kang Kristo. Liha siyang lawas ug dugo, kay mauman kini ang iyang gihatag kanato, nga kita maluwas gikan sa kaulipnan sa sala. Lawas ni Kristo. We are Eucharistic people. Eucharist, mana ang lawas o dugo ni Kristo. Tingali sa ubang mga pagtuo, dili sila matuo nga atong gibuhat ning Santos nga Misa, tinuod gayod ang presensya ni Kristo dinhi sa atong altar o sa konsakrasyon nga himuon sa pari nga mahimo ang pan ug pino nga lawas ug dugo ni Kristo. Bisan gani kita Katoliko makatuo bagod ta, pan ug pino ra man gihapon, wala man mausab. Mutuo ba kita sa Dios mga igsuon nga pinagi siyang pulong mabuhat ang tanan? Doon ba'y hurimintas nga gihimo ang Diyos ang kalibutan ug ang tao? Pinaagi sa iyang pulong lamang. Na kung ang Diyos mingon nga kini mao ang akong lawas. Mutuo ba mo dili? Mutuo kay Diyos man. Nagbuhat siya pinagi sa pulong. Kung si tal pulano mingon nga kining pan mao ang akong lawas, mutuo mo? Dili. Ang Diyos pulong. This is my body. Ang Diyos na nagsulti, dili tao. Bisan maunsa man ang forma, pero ang sustansya. It is not the form, it is the substance. Munang mingita, transubstantiation. Dili simbolo. It is not transsignification. The substance itself is Christ. Dili kini madawat nato tawhanon nga pagtuo. Dili sa mga mata, mga igsuon. Sa mata, sa pagtuo. Kabituo kita, ang Diyos nagsulti niini. Mabasa ba? Tatao, klaro kayo. Litra por litra? Yes. He said, this is my body. He did not say, this is the symbol of my body. This is. Tataw o klaro kaayo. Sa ubang magsirdadri mo to, kay wa man mausam, dili man purma, espiritu man. It is the substance. He said, this is my body. Ug ang labing importante nga iyatang gitawag, do this in memory of me. Nga sa matag higayon nga kita nagasaulog ning Santos nga Misa, si Kristo atong Ginoo naa diha kaliwa. The presence of Christ in the bread naa siya. Ayaw ing na tao nga mas labaw ka kat intelihente. What we are doing here is a spiritual reality that Christ is with us. Iyan na nang gisulti. O karon nagapabilin siya hangtod sa hangtod. That's the reason why nga kita, we are Eucharistic people. Na sentro sa lawas ni Kristo ang atong kinabuhi. Because siya ang nagluwas kanato gikan sa kaulipnan sa sala. O gihatag gan kita niya o gahumog kusog pinagi sa pagdawat, pagkalawat siyang lawas o dugo. That we must be transformed in Christ. Nga sa lain nga pulong alter Christus. We are the other Christ now in the modern day, in the present time. So mao na nga sabto nato pag-ayo kini. Dili ni magic mga igsuon.
Ang Diyos wala mag-magic. Sa iyang pulong ang tanan buhi. Sa iyang pulong ang tanan buhi. Ang tao lamang nga dili makadawat tungod iyang panlantaw mabaw raman. Kalibutanon raman, material raman. So diha tanaw nato unsa ang nahitabo niya Santos nga misa. Matod pa sa in English, sa panahon sa atong paghaling Santos nga misa, He took the bread. He blessed the bread. He broke the bread. And He gave the bread. Gikuha niya ang pan, gipanalanginan niya ang pan, gipikas niya ang pan, o iyang gihatag ang pan. Now, who is the bread? Ang atong Ginoo. Siya gipili sa langit ng Amahan, gipanalanginan, gipikas, o gihatag. Mao ka na ang matod pa dugukan sa atong kinabuhing Kristohanon, mga igsoon. Siya nga pan nga atong kalanon, mahimo usab nga kita mahimong pan nga kalanon ngadto sa uban. He took the bread. Ako tao gikuha sa Dios, gipili sa Dios taliwala sa akong pagkamakasasat. Sa iyang pagkuha, iya akong gipanalanginan sa mga grasya sa tanan. Sa iyang pagpanalangin kanako, iya akong gipikas nga mahimong diha sa kumakaskitan ng pag-antos, malig-on ako kay naa ang grasya sa Dios. O siyang pagpikas, iya akong gihatag sa mga siya. Ang Amahan mihatag ngadto sa katawhan aron sa pagluwas sa kalibutan ug mausab kina tao ang atong kinabuhi. Human kita pilia sa Dios, gikuha sa Dios. Human kita gipanalanginan sa Dios. Human kita gipikas sa Dios atong mga kasakitan ug pag-antos. Iya kitang gihatag ngadto suban aron mahimong kalanon sa tanang katawhan. Mao na ang misteryo sa Eucharistia. Nan panahon karon sa pandemya mga igsuon, niya ang tawag og hakit. Nining panahon sa kalisdanan, kasakitan o pag-antos, ang Dios nagapili na kanato, gipanalanginan na kita, iya na kitang gipikas, nining panahon karon og angay nga usab kita, pikas-pikason o gihatag ngadto sa nagakinahanglan yamod sa tong panahon. Unsa kabililhon nga kita mga Kristiyanos nagabuhat niini matag adlaw unya hain kita niya. This is the source of life. Kini maong kalikon tinubdan sa kinabuhi sa matag Kristiyanos. Niya, gihimo na nato mga igsuon. Apan ang kasagaran ka nato, wala gayon. Mahibalo, tingan. Wala nato pahimusli, kiningay gayon. Nga pililon o yamot, alang ka na itong mga Kristiyanos, tungod kay si Kristo, uban na ka na ito, gidawat na ito, siya na itong kaligon, apan kulang lang kita sa pagsalig sa Diyos. Mao na ang pangutana. Unsa kalawom ug kalig-on atong pagtuo, nining mga misteryo, nga kanunay atong gisubli matag adlaw diha sa atong kinabuhi, apan wala lang kita magtagad nino. Matud pa, may pahilayo na hinuon kita ni ini. Wala na nato dawata si Kristo ato siyang gibiyaan. Sayang lang nga wala nato matugkan ang kabililhon nini nga misteryo sa lawas o dugo ni Kristo.
Sa mata sa tao, way kapuslanan. Apan sa mata sa pagtuo, ang Dios niya uban kanato. Lawas ug duko ang iyang presensya niya kanato. Pangutana, nasinati ta ba ang presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi? May kabaguhan ba, kausaban ba sa akong kinabuhi, sa akong pagdawat ni Kristo, nining Santos nga Eucharistia? Bitaw mga igsuon, ginaingon man nila nga, what you eat is what you are. Dili man na malalis. Kung hingarni ka, kaong ka permi karni, baboy, high blood ka man. Kung hinamis ka, diabetison ka man. Kung permi ka kaon na ng mga matod pa ulang, unsa pa, uric acid, arthritison ka man. Unsa mong kikaon, mao na ikaw. I-aplikar kuno nato. Ung unsa atong gikaon, niya, si Kristo. Panguta, naisama ba kita ni Kristo? O ba, hinoon, misimot kita pagka-demonyo. Yeah. This is the reality. Yes. Unsa man, tungod kay taphaw lang. Wow, gayon, inta kausaban, tungod kay taphaw lang. It is just a routine. Kalawat ko, no? Gawas pa na. Wala. Nasinati ba ni mo sa imong kinabuhi ang presensya ni Kristo? And do we really believe in Him karon nga panahon sa pandemya? Nga na siya uban ka nato. Na kung niya siya uban ka nato, unsa man ang mensahe, ayaw lagi na nga, unsa imong pangayoon kanina. Unsa ang mensahe. Now, and this is the message. He took the bread. He blessed the bread. He broke the bread and He gave the bread. Ako tao, iyang gihatag ngadto sa akong isikataw. So diha sa dugang natong pamalandong, tanawa, balik tanaw sa itong kaugaling. Kung hain kita karon, ang Diyos wala mo piya. Ang Diyos wala mo dagan. Ang Diyos wala mo pahilayo. Ang tao lamang. Sa ngalan samahan, sana kong sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manin